Sige, i-dribble na. Kana, iliyap. Oh, dang. Kana, pasasi. Oh, idang na. Oh, very good nak. Oh, shot. Hanga ka mo, ay murgihin mo, mangkunin mo ka, tala-tala diri ama, unsay, ipadula, mangkunin mo anang lubi in taon, ay. Sus, di man ko makakataon na basketball in taon, kay may mamuuntol ng lubi. Di, biya. Sus, nak, very good nak. How na kay kanak? Sus, ma, biskag kinsa guro ato, makaya to, kay, oh, walay ring. Kaya ang pula lubi, may mamuuntol-untol ng lubi, sus, igor ka, maganaana in taon. Ana-ana. Sus, og tinuod pa na nga ring nak. Sus, islamdang na kay kanak. Sus, naunsa naman ang utok ni mo, ma, oy. Mas maayong gitong na ring, makinaagi tayo masyutan. Sus, tingog ron, makibasig, malabusan, di ka nang lubi na amawa ka. Kanang ba ni mo, ikaw pagitudluan. Gusto pagay ka mo yaw-yaw. Sus, ma, kay numdum ka atong gidasmagan, tag-iro, ma. Sus, tungod na atong padrebol-drebol ko ni mo anang lubi, nga mura na tag-amaw. Okay, Bulldog. Training ta ha. Para na ay tao, dili ka takag banghag, dili ka takag dasmag. Bulldog. Very good, very good. Okay, kaniha. Up. Very good, very good. Okay, paminaw tarong ha. Pagmamali, piti. Eat. Ay sus, pastilan. Mao pagi pagsugo na ta, mao na nga imong lawas sa parting tambuka ba. Kay kaon din imong ipangita, oh. Oh, nga. Bahalag mo sa katambok, bahalag mo sa kaburot imong tayan. Basta kay mutuman lang kaskuha, pagkaon din ako ihatag si mo, ha? Pag naay tao, dili mo dasmag, ha? Paminaw sa kuwang isulti, Okay. ha? Oh, naunsa man ka? Paktil! Sus, pastilan nga nung isulti pa man. Ibunali, hapak ka, ihapak. Sus, pastilan. Unsa man yung pakak, amiga sa man siguro na, glisod pa mahinoon ka. Pasi gusto ka, sumbagayan na lang na, araw madali. Ay sus, pastilan. Lamok naman na yun ng lupa dahil mong gisumbag-sumbag dahil, pastilan. Sige, upo. Sit. Okay, very good. Good boy. Tara. Ato ta sa unahan ta. Kaya manguli lang siguro ta. Okay, good boy. Nak, practice ta og pasa. Para og pasahan kasi mong kauban, masalo din nimo. To anak, pasapasa na pod. Mas bugat ba ng lubi, kontra sa bola. Hindi kung dili ko na masalo pa, igo na sa kuhang simod. Sus, mabungi kita ana. Imbis, kumplito pa na itong ngipon, makulang-kulangan na noon eh. Tuan na, wa pa kita nagsugod. Nagyaw-yaw na kadiraa. Dali na. Sus, ma, kung makasipiat kita ana, mga pangag kita ana ba? Tarong na ka, basin puspusan ta ganing lubiron. Maoy, dili lang taan ng pasapasa, maoy. May pagmagdagan-dagan na lang ko, bahala ko ay bula. Okay ra. Ay sus, nagagreklamo. Sugod na ta, sala. Susoy, pastilan si mama ko suka po makaitsa ni mo eh. So ano pagdaog ana, kumuupo kag pasahan. Sus, naunsa naman ang una-una ni mo, maoy. Gilabay na ganun ko ni mo lubeo niya, madaog na dayon. Una-una aba nga tinuod na nga bula nga akong gilabay sa imo. Sus, di yun na madago na huna, maoy. Lubeg yun na. Una-una aba nga liga na ni. Liga? Liga na sa kalibunan? Wa magana ring? Wa'y bula? Bulldog, naunsa man ka? Unsa may gikuan nimo? Naunsa ka gibuno ka? Unsa may gitanaw ani maayo dito? Ay, naay tao. Sus bantura nga nung suko magay ka. Pasig mao ni hilabot siya ha ba? Ay sos pastilan mao man ning practice og basketball nga lubi mo gamit to. Naa na po diyo. Wag ni matagam ba? Hapit tas magi sa akong bulldog. Bahala mo eh. Pantay mo ron. Nabi akong bulldog dire. Yap. Dire pagin mo balik-balik pag yun. Pikat. Lama, ano po tong irong nga bulldog oh? Ay sos, ay papikto ana. Huna-huna ay mga kalaban, mga bulldog tanan. Taptang samot. Di makaya ng mga bulldog mo ay dagko kayo. Tanawar kung lawas ana oh. Lingin kayo. Ay sos, di ta manghawa dire. Sige na, mag-training na ta. Malagay, babad Sige ito na. mapakantahan na ha. Di lagi. Kaya po. Sos, ba
Pagbalik na yun. Oh, Ay, patanaw. Kahit di kayo, magbalik-balik yun. Bulldog, one time lang be. Paminaw sa kuha. Dasmagi na, dasmagi. Aron manghawa na sila. Di ko. Bahu! Bahu! Na, wa jud kalimot ang bulldog sa mga mo. pistol ni iruan eh. Wa, Joy buot. Tara nak, manguli ta. Ay, salamat. Uy, Dali.